og dinhi ning atong tulumanon. Inyong masayran ang kamaturan kay sa kamaturan. Lingaw kay RSD, nalingaw gyud ko basa sa mga comment. No? Unsa man day ang nakabutang diri sa Levitico 11. Paborito man gyud sa mga SDA. Levitico 11:7 kay nagsulti man diri nga ang baboy hugaw og dili ipakaon. Apan kung atong lahuson diri sa verse Jis sa Jis nag-ingon diri unsa man ang dili ipakaon diri? Apan bisan unsa nga anaa sa kadagatan ug sa mga suba ug sa katubigan nga walay mga kapay ug walay hingbis dili angay kanon. Ngano nga dili man ay kanon? Ang tubag naa sa 12, ang tanan nga anaa sa katubigan nga walay mga kapay ug walay mga hingbis hugaw alang kaninyo. Ang pangutana, unsa maning mga matang nga nagpuyo sa dagat o sa katubigan? Ang tubag, isda, kining mga kinhason, kining mga seaweeds, lato o guso. Kining lato o guso nagpuyo man ni sa dagat, wala man kini say kapay o walay hingbis. Unsa may ingon sa Ginoo kadtong tanan, wala man ingon nga tanan nga isda nga nagpuyo sa tubig ug dagat dili angay kanon. Wala maingon ang Ginoo nga isda, ang ingon niya tanan. Buot pasabot apin ang kinhason, lambay, pasayan, kay pasayan na ikapay. Pero wala siya hingbis. So dili siya ipakaon. Ngadto sa gisugo sa Ginoo nga diri sa verse 1 nga nag-ingon, ang Ginoo miingon kang Moises ug kang Aaron, sultihi ang mga Israelita. Klaro kayo, Israelita ang sultian nga dili sila pakanon kadtong mga walay kapay o walay hingbis nga naa nagpuyo sa katubigan ug sa dagat. Mahimuot ko sa mga SDA kay miingon sila nga isda mana, mananap mana. Wala gyud ni problema og mananap nganuman dili man mo mukaon og kinhason, lambay, pasayan, nukos. Ang nukos na ay kapay pero walay hingbis. Ang pasayan na ay kapay pero walay hingbis. Ang lambay na ay kapay pero walay hingbis. Ang bangos na ay kapay na ay hingbis, mao ka na ang tugot nga ipakaon. Pero ang katingalaan ngano nga mukaon man mo og guso og lato nga nagpuyo man na siya sa dagat nga wala siya kapay og walay hingbis. Wala man mingon ang Ginoo nga isda ra. Ngano man di ay isda ra ba di ay nagpuyo sa dagat o sa tubig? Exclusive ra ba gyud sa mga isda? Eksklusibo ra ba sa mga isda? Kung maghisgot ta og dagat og tubig, exclusive ra ba ang nagpuyo diha isda? No, nagpuyo diha ang guso, ginatanom pa man ganin ang guso, lato, nagpuyo sa dagat og sa tubig nga walay kapay og walay hingbis. Ang pangutana ngano nga nangaon man mo? Ngano nga pilion ra man ninyo kung bawal manggaling na nga nagpuyo sa dagat og sa tubig nga walay kapay og walay hingbis, bawal kaunon, ratsada na tanan, dili kay pilion ra ninyo. Wala gyud problema sa kuha og moingon mo nga marine plants ang guso og lato. Tinuod na. Pero ang pangutana, asa man nagpuyo ang guso og lato? Di ba nagpuyo man na sila sa dagat? Ang pangutana, ang guso og lato naabay kapay og walay hingbis? Ug inyo nang nabati ang mga kamaturan dinhi ning atong tulumanon kay sabay kamaturan. Ako lang hinaot, kadaghang kamog nakatunan. Daghang salamat.